Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao ipaday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon higala nga Sabado pizza 29 na. Buwan mga higala sa Marso tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumiskutaran karong buntaga mga higala. Nakala sa magnitude 7.7 nga linog sa Myanmar. Nisaka na sa kapin 140 kabuok mga sukin tigpaminaw. Samtang kapin sa 700 ang nangaangol. Straight to the point. Yawa ini mong katalagman mahigala dito sa Myanmar. Ang makalilisa nga linog niigo sab sa Bangkok, Thailand. Din dunay mga buildings nga nahugno ug uban pang mga istruktura. Straight to the point. Katanig pagtaga dubutaga mahigala ang Thailand ug ang Myanmar mo igitay og mahigala sa kusog nga linog. 7.7 magnitude. Medyo kusog-kusog na gina mga sukit tigpaminaw. Katanig pagtaga dubutaga sa panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. embassy sa Pilipinas ug Myanmar, ingaman ang Thailand mga higala, nitaho nga wa kini na monitor nga casualty nga mga Filipinos sa duha ka nasod tungod sa kusog nga linog. Straight to the Atong point. iampo nga wa tay mga Pilipinong naapil og ato mga higalang iampo sa ato mga kaigsunan dito sa Thailand ug Myanmar nga nakasinati niining maong katalagman. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na bagang duot sa mga tao ni tambong sa birthday rally alang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Davao City Straight to the point. og dili sa Cebu City og sa Butuan City, Jensan, sa ubang lain-laing bahin sa Pilipinas mga kahigalaan nga nagsaulog sa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Nagkuros ang kalsada sa Rojas daw sama og di mahulgan og dagom sa kabagang tao dito sa Davao City. Straight to the point. Dinhi sa Sugbo daghan usab ang nitambong sa mga kalihukan nga alang sa adlaw na tawhan ni Duterte sa Dakbayan sa Mandawi og Plaza Independencia dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Nakip na sa lungsod sa Mindanilla dito San Fernando ug uban pa nga nagtapok mga higala nagsaulog alang sa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Samtang sa The Hague, Netherlands, subling nagtapok mga higala. Kagahapon ang mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte gikan sa lain-laing lugar sa Europe. Straight to the point. Perting nga dako atong ilang grupo kagahapon mga kaigalaan, no? Nag-solidarity walk sila o paghuman nag-picnic sa tubangan nga bahin sa ICC Detention Facility. Straight to the point. Wala mga higala, mga Dutch police dito, mga sukin tigpaminaw. Napunan ang ilang trabaho kaya sila nagtig-picture mga higala. Nakita-kita ang mga Pilipino dito, mga sukit tigpaminaw. Doon ako yung mga Pinoy dito indaykin nga wa magkakita tungod lang ng hitabo ni Duterte, mga sukit tigpaminaw. Nagkatapok dito, nagkaila-ila sila dito. Nga mga supporters day mga higala, ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte gikan sa lain-laing bahin, lain-laing nasod dito sa Europa, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Katanig pagtagadron kining hitabo mahigala, nga pag dakop ni Presidente Rodrigo Duterte ilang padala dito mga kaigalaan sa daheg, napakita na hinuon mga higala sa tibuok kalibutan unsa mga higala kapinangga sa mga Pilipino si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nilanog dili lang sa Pilipinas kundi nilanog sa tibuok kalibutan. Straight to the point. Ay ang mga OFW sa lain-laing mga lugar dito sa Amerika, Canada, Australia, dito sa Middle East ug uban pa nga nagapahigayon sa tapok-tapok mga higala atol sa pagsilibrar sa adlaw na tawhan ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Ang uban ilala nang ipakagamay mga sukit di paminaw, pero kadtong mga tang-an sa politika sama sa mga politiko gyud mga higala kani mga nanagan pagka senador nga kahibaw gyud sa aktual nga mga epekto niini, wa gyud magtingog-tingog mga higala batok kang Presidente Rodrigo Duterte.
Straight to the point. Kabantay mo, og na mga nagtingog-tingog ron mga kagalaan, ila po ng katungod, at usan sila mga higalang respetaran, pero dili na kadto mga politiko nga nasayod sila, unsa gyud kadako mga higalang epektos kampanya. Kung imo mga higalang mulaban ka mga kagalaan sa mga langyaw mga higala, nga mao mga higalay mo hukom sa usa ka Pilipino. Straight to the Kay point. medyo nabali man nga kita mga higalang Pilipinas, under man sa doctrine of territoriality sa ato mga higalang criminal law, ug asa dapit ang krimen na himo adto mga higala ang trial, mo na mga sukid tigpaminaw unya. O dunay mga OFWs nga magkaproblema, ang gobyerno sa Pilipinas consider nga imo ng anak na sa Pilipinas, mo hatag yung assistance ito. Mabitaw ng prinsipol nga doon nagitay mga imbahada. Natay mga embassy dito mga higala sa lain-laing mga nasod nga naay Pilipino aron nga dunay kaduulan ang ato mga Pilipino dito. O gani, tabangon na nimo dito, kuhaon na nimo dito, papaulion sa Pilipinas. Pero karon mga higala nabali man kay kita mahinoy nagpada og Pilipino dito mga kagalaan nga atong gilawog dito sa langyaw. Straight to the So point. medyo dunay kakulian ni mga sukid tigpaminaw og atong i-discuss may gala from the legal standpoint mga sukid tigpaminaw. Kay kini political man ato ning tagag pagtagad rubutagas sa batuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the But with point. due respect sa uban nga ilang opinion ato lang sila mahigalang respetaran, kay basin doon na po sila ilang kaugalingong mga rason kung ngano ba't kini mahigalang kinabag ang duot sa mga tao nga ni hatag mga higala og pagtahod, ni hatag og pagtimbaya og ni simpatiya mga higala, mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte ato sang respetaran kay doon na sila ilang kaugalingon sad nga opinion o baruganan mga kaigsunan. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na ang partner ni Duterte nga si Hanilet o ang anak ni Skiti emosyonal humana kaduaw na gyud kini ni Presidente Duterte atol sa birthday kagahapong adlaw. Straight to the point. Ogo niya ang ato mga balita din sa ato sa nga tagag pagtagad mga kailan kay kanhin Cebu City Mayor Michael Raman na lutsan usab og laing dismissal order may labot sa garbage collection nga reklamo. Gawas ni Rama susamang silot usab ang gipatuman batok sa 5 pa ka mga sakop sa Bids and Awards Committee dinhi sa syudad. Straight to the point. Ato sa nitagag pagtagad mga kailan kay kagahapong adlaw murag natabunan to ang kick-off sa local campaign mga kagalaan. Sugod na ang formal ng sugdan ang lokal nga pagpangampanya pero daw natabunan to sa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Sa point. laing bahin, duha ka suspek nga mipusil patay sa usa ka babae dito sa dakpan sa Karkar, nadakpan ron sa kapulisan. Rason nganong namusil kay babae kuno wa makabayad sa utang. Oy, kuyawa. Straight to the point. Kini guman pang maskitanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Ato sa dawaton may galang report karon sa kauban on board sa patrol na usa na dakpan sa anti-drug operation sa Subang Dako, Mandawi. Paminawon taon na ang kumpletong detalye sa report. Kasama mo sa balita, Radyoman Paul Lauro. DYHP. Tata. RMN Report. Radyoman, Attorney Rupil, ang ato mga ahente sa PDEA 7 mo ay nagpahigayon og anti-illegal drugs operation batok nining ilang pag-ong giila nga drug personality sa Subang Dako, Mandawi City, particularmente diri sa may sitio Matimko, barangay Subang Dako, Mandawi City. Ang ilang karon sa ilang kamot ining mga higayuna o si alias Crisanto, 42 anyos, usa ka laborer ni nga nagpuyo diha sa sitio Lower Matimko, barangay Subang Dako, Mandawi City. Nakakuha sad og siyam ka mga pinakiting shabu ang atong mga ahente sa PDEA. Sa pagkakaroon, gipaubos na siya sa investigasyon sa kasayuran nga nahipo sa PDEA. Magihingong ikan sa ilang sikreto nga informant, baka dispose ni siya og 50 gramos matag simana. Sa pikas gabahin, di ay babae na biktima tulis ining mga magmotor diha sa may Mulabi Street na bilong na ni siya sa barangay Lahog ni atong Dakbayan Sugbo. Mga pasado ni alas 10 kagabi na biktima sa
tulis si Micheline Miskiko Latero. 25 anyos dagat taga barangay Kamputaw, riding in tandem kining tulisan ang nikuan niya ni tulis niya wa pa noon iimbestigaran pa noon ni Ron ug sa pay nakakuha niya tungod kay gingong na injured kining maong biktima sa tulis na usa ka babae. Mao ni atong unang report sakay sa atong RMN Patrol bali kasamang Speed Pilot Sisi Sumampong. Ako inyong Radyoman Paul Lauro. DYHP Tatak RMN. Straight to the Ang point. atong kolom mga higala sa pamantalaang The Freeman nigawas kagahapon ang iyang hard copy katong uban nakapalit mga higala para doon na sila remembrance gyud sa hard copy mga sukit tigpaminaw o niya ang uban sad ni share og ni basa pinaagi sa atong online. Ang title sa akong kolom kagahapon, Why OFWs Love Duterte, no? Ato may higalang gisaysay diha, lain-lain ang mga nang react, no? Doon ay mga nang react mga higalang nga ni uyon sa akong kolom, doon na saywa makauyon. Pero katuto ang mga ni uyon, salamat kayo, katungwa pon makauyon, respetaran po nako kanang inyong mga opinion, ha? Pero ang ako lang ikasulti nga igo ra ko nagsuwat niya na og nisulti ko sa kamatuoran, mo kana importante, no? Mo na ako nakita mahigala nga gikan kana sa sincero na kong obserbasyon, unya akong gisuwat das kong kulom kay doon na may uban mahigalang nang react nga positive kayo, okay kayo, apan doon na iban nga ni react mahigalang negative, respetaran mo nako, walay problema. Kay basta importante lang nga kanana ang kung gisulti na ang kamatuoran naman, medyo sakit din ang kamatuoran da. Pasensya lang mo og masakitan mo sa kamatuoran. Kay basta importante lang nga kanana ang kini akong pagkasuwat atong giampingan atong credibility o kini mga higalang atong gisuwat na factual kana unsa kana mga higalay kamatuoran og kini ni ang sincero nga akong opinion, kana base gyud na mga higala sa prinsipyo na to, no? Kay lisod man kay mga higala pinaka-importante ana nga dili basihanan mahigala nga lahi nga mga basis nganong mosuwat kana ngano nakasulti kana. Mao na akong ipasalig sa mga tao nga kini akong pagsuwat o kini akong pagpanibya dinhi kuan kini ni ang kamatuoran og sincero ni nga panibya, sincero nga pagsuwat nga wa mga higala tay independente ta. Mao na pinaka-importante, nga wala mga higalay mga hinungdan dinha, nga makasulti kay ginana or unsa. Sa ato ng kaugalingong analisis muna nga katong uban sad og unsa inyong analisis ako pud mong respetaran basta kining ako base ni sa atong sincero nga pag-analisar sa mga issues, no? Importante nga kining atong prinsipyo ni barog ta nga lig-on nga baruganan nga dili pwedeng mabayran kining atong baruganan. Mo na importante diha kasamang kay. Straight to the point. So kanang ako i-explicar na uniyan totoo dugang. So, dili pa sa tamang higala sa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte kay medyo grabe man ka kuan kayo, no? Ang mga tao mahigala ni pakita man gyud sa ilang kinini ang kinasing-kasing sa gyud, sincero mahigala nga pag appeal, pagsalmot mga kagalaan nga kabahin sila kagahapong adlaw sa ika-80 na katuig ni Presidente Rodrigo Duterte mga suking tigpaminaw. Unahon na to ang Davao, kay dito sa Davao City perting grabiha gyud ang lugar ni Presidente Rodrigo Duterte mga suking tigpaminaw. Lahi patong nahitabo sa lain-laing mga lugar og atong rulkulon mahigala perting grabihan daghana, no? Unahon ta sa ang Davao, isunod na to ubang mga lugar dayon moadto ta sa lain-laing mga kanasuran og didto sad mahigala sa the Netherlands nga nagtapok ang mga tao dito atubangan sa ICC mga suking tigpaminaw. Tagan ta ri pagtigad ron.